Hala! Hey! Ita. Duty na po tani. Wala man ay kwarta. Ita na gid ani tanga gid oy. Ay, uy pre. Uy, pre. Naka-uniform man lagi ka mo duty ka? Oh, duty ko pre. Oh, duty man ka nga Domingo man ron. Ha? Domingo? Hala, Domingo gid ay pre. Oh, di ba? Tara, wa man kay duty, mamasayro ta. Kay daghan pug pasahero ron ba kay Domingo. Daghang manimba ron. Tama ni pre no, Domingo man ni ron. Tara. Tara sa motor, sabay ko ah. Sige, sige. Sige. Masayro ta ron. Tara pre. Ato na ko pre ah. Masayro na ta pre. Pre, basta ra motor na mo do. Dire ko pre, dire. Tama ta pre ah. Oh, sige. Masayro ta ron, Domingo man no. Sige. Ka pre ba? Duty ra magkagway tin duty. Pero tin duty, dili pud mo duty. Aw, sorry ko kay pre kay wala mo kabalo ba na Domingo day, na busy mo gugod. Unsa mo pud kabisihan nimo? Aw, kana mangutong ko, siyempre. Puta kwarta ko na. Kaya daw ko anang kinutungan nimo drabe. Aw, wala na pre. Remit na sa mga chika. Kana imong pambabae pre, masakpan ra gyud kagadugayan. Labi kay asawa. Na, impas gyud ang piyuna. Aw, ay saba pre. Pinong ta pasakop. Tinsa pre, napasayro. La, sila kuya man na oh. Mao man ni naghatag og 200 sa kuha oh. Na! Giututan mo ko na pre. Sure pre, yututan ka na. Na, tinuo lagi pre. Gitagaan ko nag 200. Ang ending uyab ra din tumboy. Ya, unsaon man na pre nga mosakay man. Tagaan lang gud kwarta. Kernel bitaw ka, kwartahan man ka. Balag himuon ka niya sugar daddy. Tao pod pre no. Chika bitaw kayo siya. Mao gani no. Ikaw na hatod ana. Mao pod gani pre, pero bahalag mo tong kwarta basta magka-chika-chika lang ko. Sige na kay bising napay makauna na. Kuha na to pre no. Kuya, sakay na pud ko. Aw, way problema na. Daghan mo kwarta dire. Ay, mao jud akong ganahan sa imuha kuya ba. Muhatag gyud ka sa kuha ba? Palangga siguro ko nimo no. Aw, siyempre basta mga chika gani. Pinangga gyud na ako. Nya, sakay na. Kana po gani. Balag mo ang kwarta. Grabe gyud na si Kernel ba. Wag gyud patawad basta chicks. Kuya, manaog na ko. Sige. Dili na ka? O kuya, dili ra ko kwarta nimo be. Oo, siguro siya may isahan na pag kunya ron ba? Hala!